Aron mas pahugtan ang border control sa lalawigan sa Sugbo, gikuhaan ang gidaghanon sa mga exempted workers o gihangyo ang mga kompanya nga anaa sa dakbayan sa Sugbo nga mohatag og kapuy-an sa mga empleyado karong panahon sa enhanced community quarantine. Mupahigayon usab og massive targeted testing ang Kapitolyo didto sa mga kalungsuran. Ania ang mga detalye niini ug ang uban pang mga balita. Misanong ang mga ahensya sa gobyerno ug uban pang mga sektor nga lakip sa mga exemption sa enhanced community quarantine sa hangyo ni Gobernador Gwen Garcia nga isumiter ang pangalan sa ilang mga kawani nga mosulod ug mogawas sa dakbayan sa Sugbo. Sa tigom nga gipatawag ni Garcia ni adtong Abril 21, tagsa-tagsang mitaho ang mga lain-lain nga ahensya ug sektor nga nag-skeleton workforce na sila o gikuhaan na sab nila ang gidaghanon sa ilang mga empleyado nga motrabaho. Samtang ang pipila ka mga petroleum suppliers, utility ug energy providers mihangyo ngadto kang Garcia nga aduna gyoy higayon nga kinahanglan mulabang sa border sa dakbayan ug sa probinsya ang ilang mga kawani kun mag-deliver og mga supplies o kun adunay kinahanglan respondihan nga sitwasyon. Si Garcia mipasalig nga hatagan niyag special exceptions kining mga kinahanglan gyud mulabang. Gihangyo sab ni Garcia nga kun mahimo, i-localize na sa mga kompanya ang ilang mga trabahante. Kini nagpasabot nga kun asa nagpuyo ang kawani adto lang nga lungsod o syudad i-assign o patrabahoon aron dili na mulabang sa borders. Gikatakdang isumiter sa tanang ahensya ug sektor karong adlaw ang kumpleto nga lista sa mga pangalan sa ilang mga kawani nga kinahanglan gyud mosulod og gawas sa dakbayan sa Sugbo. Human niini, isyuhan na sila og ilang border pass nga ilang gamiton inubanan sa ilang company ID aron makalabang sa borders. Kinahanglan ang kadturang nag-upot o pass gikan sa Cebu Provincial Government. Tinuyugan sa ID, company ID, ora ang mahimo na ulusot sa atong checkpoints. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Giklaro na sa bag-ong giluwatan nga executive order ni Gobernador Gwen Garcia nga kinahanglan nga aduna nay Cebu Provincial Government Pass inubanan sa company ID ang dalhon sa exempted worker aron makalabang sa borders. Kagahapon pa lang gipahiluna na sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ang border restriction. Gani gilibot o giinspeksyon ni Garcia ang checkpoint border sa dakbayan sa Talisay, dakbayan sa Mandaue ug mihapit didto sa lungsod sa Konsolasyon aron susihon ang giandam nga striktong border restriction. Gipakita ni Garcia ang EO ug ang sample photo sa Cebu Provincial Government Pass ngadto sa mga on-duty nga kapulisan ug military aron mas strikto pa ang pagbantay sa border sa lalawigan sa Sugbo. Matod ni Garcia nga sa ingon ani nga pamaagi wala gayud makadali-dali o sayon-sayon og sud gawas sa dakbayan sa Sugbo ingon man ang pagpauli sa mga trabahante gikan dinhi sa Cebu City padulong sa tagsa-tagsa nila kapanimay sa probinsya. Kani nga maong nga executive order will be effective by 12:01 Friday. Busa karong midnight effective na ni. And if you still have not submitted, your employees will no longer be able to cross borders. Giklaro ni Garcia nga ang Cebu Provincial Government Pass adunay control number o permado kini sa gobernador lakip na sa iyahang chief of staff o sa provincial administrator. Klaroho ni. This will be valid only for travel. Iyausab nga gipahibaw nga tungod sa kadaghan sa mga trabahante nga gilista sa mga kumpanya aron mahatagan og exemption ID, hashasan ug minusan kini sa governor's office. Kani pa lang nang-submit, maabot nag 2,165. Let me assure you, hashasan pa ninamo. Kay kaning uban, we feel nga dili kinanglan nga ingon ani kadaghan. So we will be first issuing only what we believe is the minimum number. Total, kung kinanglan gyud and you can justify it, then we will add further. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Mupahigayon og massive targeted testing ang Kapitolyo sa kalungsuran ug dakbayan. Apan matod ni Gobernador Gwen Garcia, ang massive targeted testing nga himuon sa probinsya lahi sa mass testing nga gihimo sa dakbayan sa Sugbo
kay himuon kini depende sa kahimtang o gidaghanon sa mga tawo sa matag lungsod ug dakbayan. Mo target ta og a specific number of the population nga maoy atong pakondakan og rapid testing. Ang province of Cebu will acquire. Mupalit ta niini, mo kini ang mo testing sa matag usa kung aduna ba'y adequate antibodies. Nga aduna tay a measure of assurance nga kung ikaw mobalik og trabaho, dili ka maka-infect sa uban. Sumala sa gobernador nga 50,000 ka rapid test kits ang paliton sa lalawigan alang niini. Mutabang og hatag og pondo gikan sa Kongreso ang iyang manghod nga si Deputy Speaker Pablo Jan Garcia. Unahon og test kadtong persons under monitoring o PUMs ug target usab ang katong dunay pirming daghang mga tawo nga magpundok sama sa mga merkado publiko. Ang medical alumni sa University of the Philippines Cebu mo'y mo analyze sa resulta. Sigon ni Provincial Health Officer Cristina Yango nga susama og pregnancy test ang rapid test kits nga gamiton diin mahibaw-an ang resulta sud sa pipila ka minutos gamit ang dugo sa tao. Ang mga midwife ang mohimo sa test. Kung positive siya, that means na ato na infection na. So, na siya antibody to fight na. Pero kung positive ka rin siya, tingala pa sa siya o kuan. Further test. Further test. Confirmatory test. Then, PCR. Ilang analyze ang data ka na. So, ibawaan nila kung asa tong low risk sa katong epidemic na kuan o asa tong more likely na madevelop. Mato di Gobernador Garcia, samtang naningkamot ang lalawigan, pagpugong sa pagtakboy sa COVID-19 sa probinsya, naninguha usab ang Kapitolyo nga makabangon og balik ang ekonomiya nga naapektuhan og maayo tungod sa gipatuman nga enhanced community quarantine. Kung ato ning mapakita nga sa probinsya sa Subo, na kontrolar ni nato ang pagtakboy o pagtakod sa coronavirus. Ug kung duna sabtay scientific data pinaagi ni ining rapid targeted massive testing, then mahimo natang mo define og plano, direksyon, pamaagi, protocol, procedure. Ug unsaon tani nga ang panginabuhi ninyo sa tagsa-tagsa ka lungsod sa mga dakbayan, mahinay-hinay nato pabalik. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Andam na untang mopahigayon sunod simana ang lalawigan sa Sugbo sa massive targeted testing para sa coronavirus disease. Apan nasayran nga adunay giluwatan ang Department of Health nga circular mahitungod sa paggamit sa COVID-19 rapid antibody test kits. Sa Department Circular 2020-0160, nag-asoy nga wala girekomendar sa Health Technology Assessment Council ang paggamit sa maong kit ilabi na sa mass testing. Gisulti usab nga gidili ang paggamit sa public funds aron sa pagpalit sa maong COVID-19 rapid antibody test kits. Apan si Gobernador Gwendolyn Garcia nagplano nga musuwat ngadto kang DOH Secretary Francisco Duque aron maklaro ang maong probisyon. Well, the government does not have enough testing kits. And we cannot be going around blindly, really, without knowing what is the status of, at least in terms of antibodies man lang gani, of our constituents. So focused, and we are determined to conduct targeted mass testing in the province of Cebu. 50,000 ka mga test kit ang giplanuhan nga paliton sa lalawigan sa Sugbo aron makapahigayon na kini og massive targeted testing didto sa mga kalungsuran ug dakbayan. Gani ang probinsya nakigtambayayong nasa mga eksperto sa University of the Philippines Cebu aron masuta kung kinsa ang mga target test subjects. Ang massive testing kaparte sa mga lakang sa probinsya isip preparasyon sa posible nga pagpatuman sa modified enhanced community quarantine. Samtang niadtong Abril 22 si Garcia nagkanayon nga dili siya dali-daling mo desisyon nga i-lift ang ECQ
tungod kay padayon pa ang pagsaka sa mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo. Apan iyang gipasalig nga gitun-an na sa probinsya kung unsaon paghibalik ang ekonomiya sa Sugbo, pinaagi sa mga panginabuhi ug ang transportasyon. Dili ta magwala og paglaom. Dili na tuwadon ang paglaom. Kay mga Subuanon ta, kaya ni nato. Basta magtinabangay lang ta, maminaw mo sa atong mga patakaran sa gobyerno. Ugo niya maningkamot mo nga di mo mga takdan. Kung dili gyud gikinahanglan kayo, pabilin mo sulod sa inyong mga balay. Inyong kalauman nga mabuntog tara gyud kining maong hagit. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Nanawagan si Gobernador Gwendolyn Garcia sa Municipal Health Officers ug City Health Officers sa probinsya sa Sugbo nga i-update kanunay ang ilang isumiter nga reports kalabot sa severe acute respiratory infection kun SARI ug influenza-like illness kun ILI. Matod niya, mahinungdanon nga ma-update ang mga report aron ma-monitor ang mga tawo nga may ILI ug SARI. Ingon man kadtong persons under monitoring ug nakahuman sa 14 ka adlaw nga mandatory home quarantine. Partikular nga gihangyo sa gobernador ang CHO sa siyudad sa Danao ug mga MHO sa mga lungsod sa Cordova, Hinatilan, Ronda, Santander ug Tabugon. Nanawagan usab si Garcia sa Barangay Health Emergency Response Teams Converts nga magmabinantayon sa ilang lugar labi na nagsigi og saka ang mga kaso sa Coronavirus Disease 2019 kun COVID-19 sa siyudad sa Sugbo. Please be more vigilant. Bantayi gyud ug i-report gyud dayon kung duna kamoy mamatikdan makit-an nga ILI case. I-report gayud kini dayon sa RHU aron ma-properly monitored. Gihangyo sa gobernador ang Rural Health Units kon RHU nga mag-swab testing sa tanan nga mga tawo nga dunay ILI ug kadtong mga nakabiyahe sa mga lugar nga dunay local transmission sama sa siyudad sa Sugbo ug kadtong dunay mga sakit daan nga gihambin. So kung duna mo'y nakit-an nga kanang ILI nga dunay comorbidities, meaning may uban nga mga sakit nga gidala, iswab kini sila or kaha nakaibaw mo nga gikan diri sa siyudad sa Sugbo, labi na kung gikan sa Barrio Luz ug sa ubang mga barangays nga aduna nay positive cases. So palihog conduct the swab test. Mapasalamaton si Garcia sa local government units, labi na sa kabarangayan og puro nga nitabang og monitor og ni controller sa mga tawo nga kalit mga bot ug mosulod sa ilang dapit. Na tandog kaayo ang akong balatian na aning akong nakita dito sa dakbayan sa Talisay. Mao ni in town sila nay namutang. This is out of their own ila na in town ni initiative. Dili na mga pulis nagbantay. Mismo tingali mga opisyal ni, tingali mga tanod ba ni, mao na sila nagbantay sa ilang kaugalingon nga mga purok. So these are all gikan na nis katawhan, spirit of volunteerism, paningkamot nga di gyud masudlan sa coronavirus ang ilang mga purok ug ang ilang mga barangay. Nakita sa gobernador ang pagtinabangay sa mga opisyal ug residente nga nagsilbi nga force multipliers sa pagpanalipod sa ilang kaugalingon batok sa virus.
Samtang gipahinumduman ni Garcia ang mga LGU nga mosumiter og mga hulagway sa ilang mga pasilidad nga giandam diin mahimo mabutangan sa mga tawo nga dunay ili nga mild lang. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Giawhag ni Gobernador Gwen Garcia ang mga kadagkuan sa dakbayan sa Sugbo nga i-require ang mga kompanya sa paghatag og kapuy-an sa ilang mga kawani nga dili lumulupyo sa dakbayan apan padayon nga nagtrabaho. Sa Executive Order 5-0-1, ang mga kawani nga nagtrabaho sa mga grocery stores, supermarkets, drugstores, pharmacies, restaurants, bakeries, fast food chains, ug business process outsourcing, gitugutan nga makasulod gawas sa border sa lalawigan ug sa dakbayan. Apan isip pagpahugot sa border control sa lalawigan, human padayon nga misaka ang kaso sa coronavirus sa dakbayan. Nasabutan sa mga mayor sa lalawigan ni adtong Abril 17 nga wag tango na kining maong mga exemption sa EO 5-0-1. Kung gusto sila nga padayon nga motrabaho, kinahanglan sila magpuyo sulod sa dakbayan sa Sugbo sa tibok gidugayan sa Enhanced Community Quarantine. Mupasar og resolusyon ang Hunta Probinsyal sa pag-awhag sa Cebu City Government nga i-mandate ang ilang mga business owners sa paghouse sa ilang mga trabahante. Sililuan Mayor Cristina Garcia Fresco, kinsa presidente sab sa League of the Municipalities sa Sugbo, may pasalig nga mupasar usab sila og resolusyon aron suportaan ang maong hangyo. Sa iyang bahin, si Cebu City Vice Mayor Michael Rama miuyon sa maong kasabutan. It was the unanimous consensus or decision nga una sa tanan kay present man si Vice Mayor Michael Rama ni atong maong meeting nga siya mo imo tabang paghimo og representations ni ining mga establishmento, mga dagko nga mga supermarkets, supermarket chains, kaning atong mga drugstores, kaning atong mga bakeries, mga restaurants, food chains, sila'y mangita o kapuy-an ni ining mga empleyado nga mag-ulian kada hapon balik sa probinsya. Kay dili na gyud makapasig paniguro pata nga dili sila makadala unya sa coronavirus, labi na kay sila exposed kaayo diri sa Cebu City, maoy mo atubang sa mga pumapalit sa supermarkets, maoy mo hatag sa mga tambal nga paliton sa pharmacies, maoy mo dawat sa mga orders maski take out or for delivery sa atong mga restaurants. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Sugod sa alas 12:01 sa tungang gabi sa Martes, Abril 21, mas pahugtan pa ang pagpatuman sa border control sa lalawigan sa Sugbo. Gitahasan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang Cebu Police Provincial Office kon CPPO nga hugot nga bantayan ang entry points sa mga syudad sa Talisay sa South, Dakbayan sa Mandaue sa Norte, lungsod sa Balamban sa Kasadpan ug ubang mga lugar nga dunay kasudlan sa mga tawo ug sakyanan nga gikan sa syudad sa Sugbo. Gibakoy sa gobernador ang iyang giisyu nga Executive Order No. 5-0-1 nga naghatag og exemption sa mga empleyado sa grocery stores, supermarkets, drugstores, pharmacies, restaurants, bakeries, fast food chains ug pizza parlors. Kini gawas lang sa funeral services. Dinhangtod sa napo ka tawo lang ang gitugutan nga makahatod sa lubong gikan sa Cebu City. Samtang magpabilin nga epektibo ang EO No. 5-0 ni Garcia nga mauusab ang unod sa laing EO 5-Q nga iyang giluwatan ni adtong Abril 17. Nalatid sa maong EO kung kinsa kadtong mga exempted ug tugutan gihapon nga makasud og balik sa lalawigan bisan kung nakasulod na sila sa syudad sa Sugbo. Ang mga mosunod mao ang exempted. Hukman ako nga kinahanglan gyud nga
meeting ang mga mayor kay ang akong giawhag sa tanan kinahanglan ang ato ni ining posisyon all for one and one for all. Kinahanglan kung kauyunan nato nga mao na lang gyud ni ang atong tugutan nga exempted persons, it should apply to all, especially sa atong borders. Labi na karon nga medyo taas na gyud kaayo ang numero sa mga positive cases dinhi sa Dakbayan sa Subo. Kung apil ka sa mga exempted ug tugutang makasud gihapon og balik sa probinsya, alang sa katong dunay mga sakyanan nga mopaingon sa habagatan agi sa Talisay City, bugtong ang Cebu South Coastal Road na lang ang maagian sugod sa tungang gabii sa Abril 21. Sirad-an og dili na pagian og mga sakyanan ang Natalio Bacalso Avenue, ang entrada sa Barangay Bulacau habig sa Talisay City, sa norte sa Mandawi City, sa pito ka agianan ipadayon ang unom apan kadtong dalan nga naa sa Mahiga Creek duol sa Hypermart kay sirad-an na og dili na pagian og mga sakyanan. Gimando ni Garcia ang mas istrikto nga pagkontrolar sa border sa lalawigan tungod kay nagsaka ang gidaghanon sa mga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kun COVID-19 sa Dakbayan sa Sugbo. Daghan sa mga taga-probinsya ang nia dinhi magtrabaho ug posible nga mahimo nga carrier sa virus ngadto sa ilang pamilya inig pauli nila. Sa ohing report sa Department of Health niadtong Sabado, Abril 18, sa 220 ka swab samples nga gitest, 211 niini ang nagnegatibo, samtang siyam ang nagpositibo. Duha niini ang repeat test. Sa talaan sa DOH-7 niadtong Abril 18, 163 na ang nagpositibo sa COVID-19 sa Cebu City. 13 ang naka-recover na ug 5 ang namatay. Napo sa Lapu-Lapu City, usa ang naka-recover. Unom sa Mandawi City, 2 ang naka-recover. 3 sa probinsya sa Sugbo, diin 2 ang naka-recover ug usa ang namatay. With this additional karon, 163 na ang positive cases. Busa, we need really to protect our borders. Strict border control. Sa norte, magsugod dito sa Mandawi. Diri sa south, magsugod sa Talisay. O sa west, tuang ato ang border nato sa Balamban. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Isip paghatag og balor sa ilang mga sakripisyo, labi na sa pagbantay sa checkpoints. Ipa-insure ni Gobernador Gwen Garcia sa Government Service Insurance System kon GSIS ang tanang mga pulis nga mga sakop sa Cebu Police Provincial Office kon CPPO. Hangtod sa 500,000 pesos ang coverage sa matag usa ka pulis. Ubos sa Group Accident Insurance sa GSIS ang kuhaon sa gobernador alang sa tanang mga pulis sa CPPO. Nahukman kini ni Garcia human iyang nahibaw-an gikan kang CPPO Director Roderick Mariano nga dili covered sa insurance sa GSIS ang mga personnel sa CPPO. Matud niya, base sa gisulti ni Mariano, ididak sa sweldo sa mga pulis kung makuha sila og insurance alang sa ilang kaugalingon. Labi na kay about 1,600 of them are now manning our checkpoints tag 12 hours per shift, 24 hours. Grabe kaayo ning ilang sakripisyo. Busa alang sa pagpakita sa pagbalor sa probinsya o appreciation sa province of Cebu sa ilang dakong tabang karon to enforce strict border control. We will be ensuring with GSIS all of our PNP personnel under the Cebu Provincial Police Office sa ilang dako kay tabang karon sa mga checkpoints o ilang tabang sa mga lungsod sad karon pod nga kinahanglan tan-awon nga gituman ang curfew, gituman ang ECQ, but beyond that Sigon sa gobernador, iyang gitan-aw nga himuon na kini nga regular o tinuig nga pribilehiyo alang sa tanang mga pulis nga nadestino sa CPPO. ang tanan gyud atong i-cover. Kay kung wa sila sa checkpoint, tabang masad sila monitor diri sa mga kalungsuran, no? Labi na pag kadtong gipabantayan sa nato
ang mga sirena o pugita. Ang pondo nga kuhaan alang niini magikan sa budget sa Governor's Office ug sa Peace and Order sa kagamhanan sa probinsya sa Sugbo. Buot usab nga tabangan ni Garcia ang force multipliers nga volunteers nga nagtabang sa kapulisan pagman sa checkpoints. Sila mismo pod magpulaw hangtod kadlawon, mabuntagan ni sila. Dili siguro sama sa atong 500,000. And since they are volunteers, we will see how we can help them in terms of insurance. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas. Hatagan sa kagamhanan sa lalawigan sa Sugbo ug food packs ang mga barangay health workers, barangay nutrition scholars, barangay daycare center workers, barangay tanod ug barangay animal health aides. Kiniisip tabang sa mga giilang nga barangay frontliners kinsa padayon sab nga nagtrabaho taliwa sa hulga sa coronavirus disease. Sigon ni Gobernador Gwen Garcia, lakip sila sa adunay pinakadako nga parte sa pagprotektar sa Sugbo sa coronavirus, kay sila ang mga labing unang moresponde ug nagserbisyo sa ilang mga komunidad. Isip suporta, mag-apod-apod ang Department of Social Welfare and Development ug food packs ngadto sa mga barangay workers. Samtang ang uban pang mga frontliners sa barangay sama sa mga intelligence network ug mga disaster risk reduction and management teams kinahanglan nga anaa sa master list sa barangay aron makadawat. Mato ni Garcia nga ang kwarta alang sa food packs nagikan pa sa sobra nga pundo sa iyang pagka-congresswoman sa ikatulo nga distrito. Ang food packs kuhaon sa tinubyanan sa ilang tagsa-tagsa ka mga LGU ug aron masiguro nga nagsunod sa physical distancing, ipahigayon ang pag-apod-apod ngadto sa ilang mga barangay. Warning na kudaan. So ay mo pag-ingon nga wa ko warning. Doon na kay mahitabo nga konsisok tungod ni ining food packs nga atong iapod-apod sa atong barangay frontliners. Padadi ko diri picture, isulat og unsa nga barangay. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Paula Mendoza. Gitahasan ni Gobernador Gwendolyn Garcia ang mga kapitan sa mga barangay sa lalawigan sa Sugbo nga pangitaan og paagi nga dili magkapundok ang daghang mga tawo sa ilang pag-apod-apod sa mga hinabang. Gihangyo sa gobernador ang kapin sa 1,000 ka mga barangay kapitan sa probinsya nga i-schedule ang pag-distribute sa food packs ug ubang mga hinabang o i-deliver ngadto sa mga balay aron dili maghugop ang mga tawo sa usa ka lugar. Palihog, no? We would like to call out to Barangay Poog, Toledo. Tanawa, grabing pundok. Palihog, mga kapitan, inyo gyud na. Naa magsugod ninyo. Mangita mo paagi ana, palihog. Nga dili in town magpundok ang mga tao. Gipainumduman sa gobernador ang mga barangay kapitan nga responsibilidad nila ang pagtan-aw sa kaayuhan sa ilang mga konstituente, labi na ang hugot nga pagpatuman sa social distancing. So it can be done. Pwede man na nato mahimo gyud, no? Di man na maingon nga imposible. Kita nga mga kapitan gisangunan ta ni ana nga responsibilidad. Hindi nato kaya mangita ta, mangutana ta sa atong uban nga mga kaubang kapitan giunsa nila kay pwede ra mahimo ra gyud. Gidugang ni Garcia nga bisan sa mga merkado publiko, mahimo ra gihapon nga dili magpunsisok ang mga tawo kung mapangitaan lang og paagi sa mga otoridad, sama sa gibuhat ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas sa Tabunok Public Market. Gusto sa gobernador nga ipadayon ang hugot nga pagpatuman sa social distancing aron mapugnan ang paspas nga pagkatap sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Sa update sa resulta sa Department of Health sa Central Visayas ni atong Abril 16, sa 160 ka swab samples nga gitest, 133 niini ang nagnegatibo, samtang 27 ang nagpositibo.
Sa 27, dugang 24 ang bag-ong mga kaso sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo ug 3 sa siyudad sa Lapu-Lapu. Sa tanan nga na-tested na sa probinsya sa Sugbo, 3 ang nagpositibo, diin 2 ang na-discharge na ug 1 ang namatay. Sa Cebu City, 77 na ang kumpirmadong positibo sa COVID-19. 12 niini ang naka-recover na ug 5 ang namatay. Sa Lapu-Lapu City, 7 na ang positibo, 1 ang naka-recover ug walay namatay. Sa Mandawi City, 3 na ang nagpositibo, diin 2 ang naka-recover na. Sa 12 ka district hospitals ug 4 ka provincial hospitals sa lalawigan sa Sugbo, hangtod sa Abril 15, ang kinatibuk-ang na-admit sa severe acute respiratory infection kun SARI, 2 ka buok, 1 niini sa lungsod sa Balamban ug 1 sa siyudad sa Bugo. Samtang 2 ang namatay sa SARI sa lungsod sa Badian ug dakbayan sa Danau. Way bag-ong na-admit nga dunay influenza-like illness o ILI ug 12 ang gipapauli kay mild ra ang ilang sintomas. Samtang moabot sa kinatibuk ang 3,614 ang persons under monitoring sa tanang mga lungsod ug syudad sa lalawigan sa Sugbo. 19 ang adunay ILI ug way natala nga adunay SARI. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravines. Samtang gitahod ni Gobernador Gwen Garcia ang right to privacy sa mga nagpositibo sa COVID-19 o sa mga pamilya ni ini. Alang niya, dako og ikatabang kun mismo ang mga pasyente na ang voluntaryo nga mopahibaw ni ini. Because then, it sends an alarm signal to those who may have had contact with this patient. Nagtuo ang gobernador nga sa ingon ni ini nga pamaagi, mahatagan og proteksyon ang uban ug sayon usab ang contact tracing o ang pagsubay kung kinsa ang mga nahaduol sa mga tawo nga COVID-19 positive. Matod ni Garcia, base sa gisulti ni Department of Health 7 Director Jaime Bernadas, dunay mga kondisyon o qualification sa pagbutyag sa pagkatawo sa mga nagpositibo sa COVID-19. Gidugang niya, ang pagkatawo sa mga COVID-19 positive dili mahimo iyagyag ngadto sa publiko, apan mahimo kini mahibaw-an sa local government unit o sa opisyal sa mga panglawas sa mga lugar diin sila nanimuyo. Maura na. And so I am still shackled by these conditions. Maunay atong limitation kay dili ta mahimo nga musulti in public apan kami mga opisyal mahimo masayod kung kinsa ni sila. Ang gobernador saludo sa gihimo sa iyang pag-umangkon nga lalaki nga tua magbase sa New York sa Estados Unidos nga si Manlalaban David Garcia Lat kinsa ni post sa iyang Facebook account ug nipasidaan sa mga tawo nga siya nagpositibo sa COVID-19. Anak kini sa iyang ig-agaw nga si Zenda Garcia Lat ug ig-agaw usab ni Cebu City Councilor Raymond Garcia. For me, that was a heroic thing to do because he was not thinking of himself. He was thinking of others. So that in his own way, he could also do his part to save others. And I really salute David Lat for having done that. Niadtong Marso 16, gi-admit sa hospital si David tungod sa COVID-19 o gi-incubate og sobra sa 3 ka adlaw. Gani, nagpatabang og ampo ang iyang inahan sa tibuok banay nga Garcia alang sa kaayuhan sa iyang anak. Karon, anam-anam na nga naka-recover sa virus si David ug dako ang ilang pasalamat sa labaw nga makagagahom. Alang sa balita sa Sugbo, kini si John Fredson Granada. Makatabang og dako sa pagpalambo sa contact tracing kung nganlan o ipublikar ang magpositibo sa coronavirus disease 2019 o COVID-19. Matod ni Gobernador Gwendolyn Garcia, alang sa proteksyon sa uban kung mabutyag ngadto sa publiko ang pangalan sa mga magpositibo sa COVID-19. Kung mag-contact tracing niya, siya ra mo ipangutanon, he cannot possibly remember tanan niya nga na come in contact with. Pero katong uban, mahinumdum gyud niya. Unya, it is for the protection of others. Si Gobernador Garcia mo ilabing una nga ni sugyot nga angay nga nganlan ngadto sa publiko ang magpositibo tungod kay kinahanglang mahibaw dayon kadtong mga nahaduol sa maong tawo. Sigon ni Garcia, nalipay siya dihang iyang nahibaw-an nga ipublikar na ang pangalan sa mga nagpositibo sa COVID-19. Nasabutan sa Interagency Task Force kon IATF on Emerging Infectious Disease
nga mandatory na ang pagpublikar sa personal nga mga impormasyon sa mga pasyente nga magpositibo. Tuyo niini nga mapalig-on ang contact tracing sa mga tao nga nahaduol sa nagpositibo. Ang Office of the Civil Defense kon OCD na ang gitahasan sa paghimo sa contact tracing ug dili na ang Department of Health. Sumala ni Garcia nga mangayo siya og mga lagda paghimo niini. Pinaagi ni Dr. Jaime Bernadas, Director sa DOH Central Visayas. Nang hinaot ang gobernador nga makasugod na niini aron masubay kung kinsa katong dunay close contact sa COVID-19 positive ug mapugngan ang pagkuyanap sa virus. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas. Gitanyag ni Gobernador Gwendolyn Garcia ngadto sa kagamhanan sa siyudad sa Sugbo ang evacuation center niini sa Barangay Apas, isip pasilidad alang sa mga pasyente nga nagpositibo sa coronavirus disease 2019 kon COVID-19 nga asymptomatic o mild lang. Gihimo kini sa gobernador tungod kay nagsaka ang mga nagpositibo sa COVID-19 sa dakbayan sa Sugbo. Atong nakita nga gikinahanglan mo tabang usab ang probinsya sa Sugbo pag offer o pasilidad kung diin atong mahimong ibutang alang ni atong mga positibo apan asymptomatic o kaha mild lang mo nang buhaton nato ang atong mahimo para pagtabang. Sa resulta nga gipahibaw sa Department of Health ni adtong Abril 15, 188 sa 216 ka swab samples nga gitest ang nagnegatibo sa COVID-19, samtang 28 ang nagpositibo. Sa 28, 25 niini naa sa siyudad sa Sugbo, diin 22 ang bag-ong mga kaso ug 3 ang giusab og test. Usa ang bag-ong kaso sa Mandawi City ug 2 ang repeat test sa Lapu-Lapu City. Samtang sa 12 ka district hospitals ug 4 ka provincial hospitals sa probinsya, dunay 4 ang na-admit nga adunay severe acute respiratory infection kun SARI. Adunay usa nga namatay sa Bantayan District Hospital ug gikuhaan na og swab sample. Sa influenza-like illness kun ILI, adunay 17 nga mild lang nga wala ma-admit apan gi-isolate sa mga balay. Base sa report sa kalungsuran ug mga dakbayan sa lalawigan, matod ni Garcia, adunay 6,213 ka persons under monitoring. 41 niini kay adunay ILI ug usa ang SARI. Subli siya nga nihangyo sa mga tao nga tabangan ang gobyerno nga makontain ang pagkatap sa virus, pinaagi sa pagtuman sa mga lagda niini, sama sa dili pagawas sa ilang mga panimalay kun dili gikinahanglan. Apan kung walay kooperasyon ninyo, lisod yun kaayo ug makalilisang yun kaayo ang giatubang nga suliran karon. Tuo lang taon mo. Kung kamo mga Sugboanon nga naglantaw pa, malambuon ug hayag nga kaugmaon alang sa dakbayan sa Sugbo, alang sa probinsya sa Sugbo, nan magtinabangay ta, kooperar sa gobyerno, palihog in town, buhata ang angay ninyong buhaton. Stay at home. Samtang gipasidunggan ni Garcia ang mga lungsod sa Oslob ug Tudela sa isla sa Camotes nga maayong nakaandam og pasilidad alang sa mga tawo nga nagpakita og influenza-like illness. Alang sa balita sa Sugbo, kini si Sheila Gravinas. Usa ka community tracker mobile app nga gitawag og WeTrace ang gamiton sa Department of Health ug Philippine National Police aron pagmonitor sa mga kaso sa COVID-19 dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Si Eddie Ibanez nga usa ka Sugboanon ug eksperto sa information technology ang nagmugna ug nagpalambo sa maong mobile app. Matod ni Gobernador Gwen Garcia nga mamahimo kining i-install o i-download nga libre sa mga Android ug iOS phones pinaagi sa Google Store ug Apple Store. Once that is available on both, I will be issuing, and this might be the additional measure, I'll be issuing an executive order urging all of our mayors to require of their constituents to download this app for their protection. Inig
install mo sa application, automatic na siyang mo generate og kanino QR code. Wala man tagi kuha nga detalye. Unsa nga detalye nimo unsa imong pangan, wata nagkuha na. Wala gini siya registration process. Gi-anonymously ni siya nga para gi-generate ang imong device ID. And kada nga device ID together with your location and time, mura na siya gi-send sa atong servers. Si Garcia nagkanayon nga mas sayon na lang ang pag-monitor sa DOH o PNP sa mga person under monitoring ingon man ang pag-contact tracing sa mga tao nga nagpakita og simptomas. Our goal is to contain. It's no longer to mitigate. Naa naman tay first na natay positive, unya na natay presumptive. Presumptive positive. Alang sa balita sa Subo, kini si John Fredson Granada. Act of consecration of Cebu to the Immaculate Heart of Mary. Our Lady of Guadalupe, Mother of the true God, our merciful Mother, we, thy children, come today in an act of filial homage, of faith, love, and trust, to solemnly consecrate our beloved Cebu to thy Immaculate Heart. Take it from our fragile hands into thy own. Defend it and guard it as thy own property. Make our Lord Jesus reign, conquer, and rule in it. Outside of him, there is no salvation. We, thy people, feel a terrible storm raging around us, threatening to disperse and destroy the faithful flock of those who bless thee, because thou art the mother of our Lord Jesus. Afflicted, we stretch out our suppliant hands towards thy divine Son, as we cry out, save us, O Lord, for we perish. Intercede for our beloved Cebu, Our Lady, in this grave hour when evil winds blow, bringing cries of death against the civilization founded on his teachings, deceiving minds, perverting hearts, and lighting fires of hatred and revolution in the world. Help of Christians, pray for us. Intercede for our beloved Cebu, Our Lady, in this troubled hour when the unclean waves of an open immorality, which has even lost the notion of sin, exalt the rehabilitation of the flesh in the face of the very cross of thy divine Son, threatening to choke in this world the lily of virtue, nourished by the Eucharistic blood of Jesus Christ. Virgin most powerful, pray for us. Intercede for our beloved Cebu, Our Lady. In this hour of passions and doubts, when even the good run the risk of being lost, unite all the Cebuano people
around thy divine Son, in the love of the Church, and also in the cultivation of virtue, in respect for order and fraternal charity. Queen of Peace, pray for us. Remember finally, Heavenly Patroness of Cebu, our province, Pueblo Amante de Maria, whose love of the people for thee and whose people are beloved to thee. We run to thee, O Mother of Mercy, Virgen de Guadalupe. Save and protect our island in the folds of thy mantle, in the crossing of thy arms. Press us to the divine baby in thy holy womb, and bring Cebu to our merciful Lord Jesus Christ, King of mercy, in whom it will be preserved in truth, life, and peace. Amen. Our Lady of Guadalupe, Pray for us. please pray for us. O Celestial Queen and Mother, Obtain, obtain for us the graces we need. O Mother of the Church, we entrust to thee our Pope, bishops, and priests who are most precious to thee. Amen. Amen. O Birhen sa Guadalupe, ikaw da ang among kang panahon.